Benta ng 3 sachet kasi ang kita sa bawat sachet ay 50 pesos times 3, that's 150, pambaon po nila. Pambaon na ibinibigay sa mga anak. So, hindi talaga usaping pang drug addict, usaping pantawid sa kahirapan para sa edukasyon ng anak dahil wala nang pagkakataon. Higala mayong adlaw. Akong buot tatagan ug higayon sa paghiskot dinhi sa baruganan ang statement ni Father Flavi, SVD o sa kapari nga Katoliko, nga miangkon nga siya kaniadto drug user o kritiko sa drug war ni FPRRD. Di na ko isgutan ang iyang klaro nga political intention sa pagdala sa kampanya sa iyang giingon nga dugoon nga kampanya kontra sa droga sa Pilipinas. Ari ako sa iyang giingon nga kaluyan nato ang mga adik o mga pushers sa kadalanan kay kana sila mga pobre pareho sa kadaghanang mga Pilipino ug nga naningkamot ra nga makakwarta o gamay aron mabuhi ang iyang pamilya. Dili kalimot, gadunay gibug-aton ang panawagan nga angay kaluyan ang mga drug pushers tungod kay sila usab nang ginabuhi ra. Usa ka karakter nga matuod nga Kristiyano nga maluoy sa mga naglisod. Usa ka sentimento nga angay irespeto. Naalay apan. Niini nga paagi sa paghulagway manggod sa sitwasyon. Samtang maayo ang intensyon, apan dakong kulang sa kinatibukan. Hinuon mas moing ganyo pa kini sa paghunahuna nga okay ra kini nga himuon tungod kay maayo man ang intensyon sa pagpamaligya sa droga. Ug nakalimtan ang epekto sa iyang gihimo ngadto sa komunidad. Sa konteksto sa problema sa droga sa Pilipinas, dili mahimong dawaton nato ang pulong kaluoy lamang tungod sa potensyal nga kadaot nga iyang gidala ngadto sa mga komunidad. Una natong himayon ang argumento nga gigamit ang kakabus aron i-justify ang pag-apil sa mga kabus sa pagpamaligya ug paggamit og droga. Benta ng 3 sachet kasi ang kita sa bawat sachet ay 50 pesos times 3, that's 150, pambaon po nila. Pambaon na ibinibigay sa mga anak. So, hindi talaga usaping pang drug addict, usaping pantawid sa kahirapan para sa edukasyon ng anak dahil wala nang pagkakataon. Meron ako makilala na nagbebenta ng mga tingi-tingi dahil meron silang porsyento doon at yung porsyento, bukod sa pambaon, para sa nangangatal na sikmura. Pasaylua ako nga ingnon ko kamo nga oversimplification kini sa argument nga ang mga drug pushers biktima lamang sa kalisod sa ekonomiya hinungdan nga wala sila'y tulubagon ngadto sa mipalit sa droga. Nakalimtan nato nga ang pagpamaligya og droga mi biktima usab sa mipalit. Sa mga dokumento sa pagtuon sa drug trade sa Pilipinas, sama kini sa pyramiding scheme na ang droga mo resulta sa kanunay nga panginahanglan o kwarta sa mga addicts samtang nagpadato sa mga naa dito sa itaas. Ang mga namaligya sa kalsada sa droga, kadaghanan ang mga addicts usab ug dili lamang nagnegosyo ug napugos lamang tungod kay tinuod biktima siya. Apan sa samang higayon, iya usab nga biktima ang samang kabus niya nga mga silingan. Sama sa krisis sa Amerika, naghatag ka nato og leksyon kinsa gyud ang may benepisyo sa drug trafficking sa Amerika. Samtang ang mga street pushers gipangdakop o gipanggukod ang mga dagko nga mga nagpasiugda sa krisis, ang mga drug lords o mga konsabo, mga dagkong kompanya sa mga chemical o mga naa sa gobyerno nagpabilin nga walay tulubagon. Ando na pa'y mga scientists o mga lideres sa pharmaceutical companies o mga distributors na source o sa mga nag-imbento sa mga illegal drugs nakaiskapo sa ilahang tulubagon. Ang drug trade sa Pilipinas misulod sa samang pattern. Diin ang mga kabus mao ang gigamit sa pagpakatag sa droga. Mao ang kanunay nga mabuthan sa kampanya samtang ang mga dagko safety sa ilang mga nahimutangan. Dili ako ipokrito nga moingon nga daghang drug pushers biktima sa kapobrehon. Apan atong pangutanon ang atong kaugalingon. Nga samtang buot ni Father Flavi nga kaluyan, unsaon na lang ang mga komunidad nga naapektuhan ug nag-antos sa epekto sa gipangbaligya sa mga drug pushers. Unsaon na lang ang mga gibiktima sa mga drug addicts nga resulta sa ilahang drug pushing.
Ang mga biktima sa drug trade lapad og epekto sa katilingban nga kahibaw ako nga kamo nakasinati sama sa mga mosunod mga pamilya din ang mga anak na himong addict ug kadtong mga nangamatay sa overdose, mga teenagers nga gipangpatay tungod kay wala na makabayad sa droga nga ilang gigamit, mga komunidad nga nahasi sa away sa mga lain-laing grupo sa mga pushers nga nag-inilugay sa kontrol. Doon na pa'y mga inosenteng mga kabataan nga biktima sa mga addicts o mga police officers nga ang uban nakigkonsabo aron makasapi og daghan pa. Usa sa mga nakita nako nga artikulo nga gikan sa Brazil nagkanayon nga ang paghimo sa mga drug traffickers isip biktima sama da nga gikuhaan nimo og moral nga kusog ang usa ka nasod tungod kay gibaliwala ang epekto niini ngadto sa katawhan. Ang drug trade mulambo kun dili mulihok ang estado or ang estado mismo kun sabo. So sa kabahin nakasaway ako sa gihimo ni Father Flavie sa pagbaliktad sa pulong moralidad. Giusab niya murabag ipagawas niya nga kung di nimo kaluy-an ang mga drug pushers magabaan kara or di ka matuod nga Kristiyano. Kini sa in English pa, moral inversion. Nawala na sa atong definisyon ang pulong kaluoy. Nga ang mensahe nga iyang gipaabot nga ang drug trafficker or pusher mao ang biktima samtang ang addict mao ang guilty. Nayabag na ni. Pwede ba nato nga ingnon nga ang naghimo sa pusil biktima sa murder or ang naghatag sa bribe kung suborno biktima sa mga corrupt? Hain ang logic diha. Dunay problema ang mga nag-usab og meaning sa pulong moral. Nga bote patuo ni Father Flavie tungod kay gilikayan niini ang matuod nga angayng manubag. Ang drug trafficking nahimo nga usa ka global nga negosyo nga gisugnuran sa mga cartels, mga network sa money laundering sa Pilipinas o sa tibuok Southeast Asia. Ug ang kapakyas sa mga gobyerno sa illegal drug trade mao ang nakapakusgan sa mga transnational organized crime. Balikan nato ang posisyon ni Father Flavie. Wala ako moingon nga dili tinuod ang kakabus mipugos sa uban nga mosulod sa illegal drug trade sa tibuok kalibutan. Sa mga pagtuon, miingon nga usag gyud sa mga hinungdan mao ang kakabus. Kini mo ay nagtukmod kanila dihang dapita. Apan ang pag-analisar sa koneksyon sa hinungdan o resulta sa gihimo kung sa in English pa causation dili sama sa paghatag og pagpasaylong moral. Usa ka analyst na mahayag nga ang simpleng pagtudlo sa kapobrehon nga mao ang hinungdan sa drug trafficking usa ka tinapulan nga pag-analisar. Daghang mga kabus ang milikay anang trabahoa nga bisan sa tumang kapait sa ilang kinabuhi wa man lagi madala pagsulod sa illegal nga buhat. But na kong ipasabot nga dili pwede nga gamitong rason ang kapobrehon aron di ka manubag sa epekto sa imong gihimo. Alang kanako ang pinakaimportante mao kini. Dili mahimo nga di ka manubag sa epekto sa imong nahimo tungod lamang sa kaluoy. Ang compassion or kaluoy nga ginsister ni Father Flavie bisan unsa kini kasinsero dili kini modala ngadto sa kalingkawasan sa cycle of addiction and violence nga nasinatian sa mga pushers ug mga komunidad. Sa mga kasinatian dili lamang sa Pilipinas ug sa daghan pang mga nasod, klaro nga dili lamang kaluoy ang gisulbad pag-atubang sa problema sa illegal drugs. Ang pagtan-aw ni Father Flavie nga makita si Kristo sa mga kabus, theologically sound. Si Kristo kanunay nga mukabot ngadto sa mga naa sa daplin sa katilingban. Apan ang matuod nga kaluoy, angay nga moabot sa tanang nag-antos, lakip na ang mga pamilya nga naapektuhan o giguba sa adiksyon. Kadto mga bata nga nawad-an o mga ginikanan, tungod kay na-overdose o napatay, o mga katilingban nga grabing gihasol o nahasi tungod sa problema sa druga. Wala ako sa posisyon nga motambag ni Father Flavie. Apan akong ipadayag ang naa sa akong una-una. Ang matuod nga kaluoy, mao ang pagdawat sa kamatuoran nga ang kakabus midala sa kondisyon nga mamahimong vulnerable ang ubang katawhan. Apan dili mahimo. Dili pwede nga kini ang gamitong excuse sa di maayong resulta sa ilang desisyon. Mas maayo pa nga suportahan ni Father Flavie ang mga community-based rehabilitation o tan-awon ang addiction isip issue sa panglawas inay nga ipagawas nga naay kakuwang sa kaluoy ang katilingban. Tama si Father Flavie nga ang drug pushers kinahanglan nga kaluyan. Apan kinahanglan sila og kaluoy nga magpahinumdom kanila sa kamatuoran nga ang ilang gihimo
miguba sa daghang pamilya. Ug sa katapusan si Father Flavie nga naghangyo og pagsabot sa mga adik ug mga pushers, angay nga mutan-aw sa epekto sa iyang kampanya ngadto sa katawhan ug nga di gamiton ang politika ang iyahang kampanya karon. Ang iyahang klaro nga paggamit sa kampanya nga kaluy-an ang mga addict nga sama kaniya og sa mga pushers alang sa politikanhong katuyuan, mitiwalag sa theological nga linya sa iyang pagkapari. Misulod na siya sa hawanan nga gigamit lamang ang isyu alang sa usa ka politikanhong tumong nga mopapas sa matuod nga pagpanudlo sa simbahan kung unsa gayud ang pulong compassion or kaluoy sa mga kabus ug linupigan. Mao kini ang akong baruganan. Kung kamo nakauyon sa atong gihisgutan karon, gihangyo ko kamo nga mo like, mo comment ug mo share ngadto sa uban. Daghang salamat.